92 anyos nga lalaki ang gipusil patay kagabi sa baybayon sa barangay Tangkid, Dakbayan sa Talisay. Si Femari tumabok sa report. Patay diha-diha dayon ang usa ka lalaki human kini po sila sa iyang ulo ug dughan. Gilang biktima nga si Arnel Amagos alias Yuyoy, 32 anyos ug gingong binilanggo kaniadto sa Muntinlupa tungod sa kaso sa illegal nga drugas. Mato di pula sa Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa nga kaila ra sa biktima ang suspitsado ug gingong away tungod sa kwarta ang hinungdan. Accordingly, nag-away sila dahil sa pera. Yes. Hindi nagkabayaran Yes, or yes. kulang sa bayad. Yes, ma'am. We already identified the perpetrator last night. And we're conducting hot pursuit operation. That's why I cannot divulge the identity of the suspect. Sa dugang pakisusi, nasuta sa kapulisan nga ang biktima mauusab ang gipangita nilang suspitsado sa duha ka pagpamusil patay sa barangay Tangke ug San Roque sa miagi lang buwan sa Agosto. Nasakmit sa crime scene ang usa ka 45 kalibre nga armas nga gituang iya ra pod sa biktima. Doon sa previous case, yung pinatay niya na yung babae, sa ibang driver is siya yung suspect. They are interconnected. Yung victim natin kagabi, siya yung tirador ng drug lord na nahuli din natin sa bypass operation. Samtang gahapon usab sa kadlaw nasikop si Danilo Ocampo tungod sa kalapasan sa election gun ban human masakmiti og 38 revolver. Gisusi karon kun wala ba siya malambigit sa uban pang krimen sa Dakbayan. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.